Mateo Kapitulo 12. Niadtong panahon na si Hesus miagi sa kaumahan sa adlaw nga igpapahulay, ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom, ug nagsugod sila sa pagpangutlo og mga uhay ug nangaon. Apan ang mga Fariseo sa nakakita sila niini, miingon kaniya, "Tan-awa ang imong mga tinun-an nagabuhat sa supak sa kasuguan, nga pagabuhaton sa usa ka adlaw nga igpapahulay." Apan siya miingon kanila, "Wala ba ninyo hibasahi ang gibuhat ni David sa gigutom siya ug ang mga kauban niya? Naunsa nga misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa mga tinapay nga gibutang sa atubangan sa Dios, nga supak man sa kasuguan ang pagkaon ni adto, bisan sa kauban niya, kundili sa mga saserdote lamang? Kun wala ba ninyo hibasahi sa kasuguan nga sa adlaw nga igpapahulay ang mga saserdote sa templo nagapasipala sa adlaw nga igpapahulay ug wala sila makasala? Apan nag-ingon ako kaninyo, usa nga labaw pa kadako kaysa templo ania dinhi. Apan kung hingbaluan pa ninyo ang kahulugan niini, ang gitinguha ko kaluoy ug dili halad. Dili unta mahukman ninyo ang mga walay sala, kay ang anak sa tawo mao ang Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Ug sa migikan didto, misulod siya sa sinaguga nila, ug ania karon. May usa ka lalaki didto nga may kuyos nga kamot, ug aron ilang ikasumbong siya, ilang gipangutana siya sa pag-ingon, "Gitugot ba ang pagtambal sa adlaw nga igpapahulay?" Ug siya miingon kanila, "Kinsang tawhana diha kaninyo nga adunay usa lamang ka karnero, ug kung kini mahulog sa usa ka gahong sa adlaw nga igpapahulay, dili ba kini niya kuptan og kuhaon? Nan, daw unsa pa kamahal ang usa ka tawo kaysa usa ka karnero. Tungod ni ana, makatarunganon ang pagbuhat sa maayo sa adlaw nga igpapahulay." Unya miingon siya sa tawo, "Tuy-ora ang imong kamot," ug gituy-od niya. Og hing-ulian kini ingon na sa usa. Apan minggula ang mga Fariseo og nagsabot-sabot sila batok kaniya kung unsaon sa paglaglag kaniya. Apan sa himbaluan kini ni Hesus, mibiya siya didto og daghan ang minunot kaniya og ginaayo niya ang tanan. Og iyang gitugon sila nga dili nila igapaila siya, aron matuman ang ginasulti pinaagi kang Isaias nga manalagna nga nag-ingon, "Ania karon, ang akong ulipon nga akong pinili, ang akong hinigugma nga ginakalipayan sa akong kalag, igabutang ko kaniya ang akong espiritu, ug siya magamantala sa paghukom sa mga hentel. Dili siya magapakiglalis, dili siya magasinggit, ug bisan kinsa walay makadungog sa iyang tingog sa mga dalan. Ang bagakay nga basag, dili niya pagabalion, ug ang pabilo nga nagaaso, dili niya pagapalungon hangtod dad-on niya ang paghukom ngadto sa pagdaog. Ug sa iyang ngalan magalaom ang mga hentel." Unya gidala kaniya ang usa ka hingyawaan, buta ug amang, ug iyang giayo siya. Sa pagkaagi nga ang buta ug amang nakasulti ug nakakita, ug ang tanang mga tawo nang hibulong ug nanag-ingon, "Mao ba kaha kini ang anak ni David?" Apan ang mga Fariseo sa pagkadungog nila na nag-ingon, "Kini dili makahingilin sa mga yawa kundili pa tungod kang Beelzebub, ang prinsipe sa mga yawa." Og kay hingbaluan ni Hesus ang ilang mga hunahuna, miingon siya kanila, "Tanang gingharian nga nabahin batok sa iyang kaugalingon malaglag, og tanan nga lungsod kun balay nga nabahin batok sa iyang kaugalingon dili mulungtad. Ug kung si Satanas nagahingilin kang Satanas, nabahin siya batok sa iyang kaugalingon. Busa, unsaon paglungtad sa iyang gingharian? Ug kung ako, tungod kang Beelzebub, nagahingilin sa mga yawa, tungod ba kang kinsa ang inyong mga anak nagahingilin kanila? Busa, sila mamao ang inyong mga maghuhukom. Apan kung ako tungod sa Espiritu sa Diyos nagahingilin sa mga yawa, matuod gayud nga ang gingharian sa Diyos
miabot na kaninyo. Kung unsaon man sa tawo pagsulod sa balay sa kusgan aron pag-agaw sa iyang mga butang, kung dili una niya gapuson ang kusgan, ug unya ugaling pagakawatan ang iyang balay. Ang wala magauban kanako, batok siya kanako, ug ang dili makig-ipon kanako, magapatibulaag. Tungod niini, nagaingon ako kaninyo, ang tanang sala ug pasipala pagapasayloon alang sa mga tawo. Apan ang pasipala batok sa espiritu, dili pagapasayloon. Ug bisan kinsa nga magapamulong sa usa ka pulong batok sa anak sa tawo, arang siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magapamulong batok sa Espiritu Santo, dili siya arang mapasaylo. Bisan niini nga panahon sa kalibutan, bisan ni adtong palaabuton, usa lang ning duha. Buhatong maayo ang kahoy ug ang iyang bunga maayo. Kun buhatong dautan ang kahoy ug ang iyang bunga dautan, kay ang kahoy ginaila tungod sa iyang bunga. Mga kaliwat sa mga bitin nga malala, unsaon ninyo ingon nga kamo mga dautan, pagsulti sa mga butang maayo, kay sa kadagaya sa kasing-kasing nagasulti ang baba. Ang taong maayo, gikan sa iyang maayong bahandi, nagakuha og mga maayong butang. Ug ang taong dautan, gikan sa iyang daotang bahandi, nagakuha og daotang mga butang. Ug nagaingon ako kaninyo, nga sa tanang pulong walay pulos nga ginapamulong sa mga tawo. Magahatag sila og husay sa adlaw sa paghukom. Kay tungod sa imong mga pulong, pagapakamatarungon ka, ug tungod sa imong mga pulong, pagahukman ka sa silot. Unya ming tubag kaniya ang uban sa mga eskriba, ug sa mga Farisiyo sa pag-ingon. Magtutudlo, buot unta kami mutan-aw og usa ka ilhanan gikan kanimo. Apan siya mitubag og miingon kanila, usa ka kaliwatan nga dautan, og mananapaw nagapangita og ilhanan, og walay ilhanan nga igahatag kaniya, kundili ang ilhanan ni Jonas ang manalagna. Kay ingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sa 3 ka adlaw og 3 ka gabii. Sa maong pagkaagi, ang anak sa tawo magapabilin sa kahiladman sa yuta, 3 ka adlaw og 3 ka gabii. Ang mga tawo sa Ninive motindog sa adlaw sa paghukom, kauban niini nga kaliwatan, ug managhukom niini sa silot, kay na naghinulsol sila tungod sa pagwali ni Jonas, ug ania karon. Adunay usa dinhi nga labaw pa kay kang Jonas. Ang rina sa habagatan motindog sa adlaw sa paghukom, kauban niini nga kaliwatan, ug magahukom niini sa silot, kay mianhi siya gikan sa mga kinatumyan sa yuta aron sa pagpatalinghog sa kaalam ni Salomon. Og ania karon, adunay usa nga labaw pa kay kang Salomon nga ania karon dinhi. Apan kung ang espiritu nga mahugaw nakagula na sa tawo, nagasuroy sa mga dapit nga malala sa pagpangita og pahulay og wala makakaplag. Unya siya nagaingon, magabalik ako sa akong balay nga akong gigikanan, og sa miabot, hikaplagan niya nga wala na pagapuy-e, sinilhigan og dinayan-dayanan. Unya moadto siya, og magadala og laing 7 ka espiritu nga mga labi pang dautan kay kaniya, og mosulod og mopuyo sila didto. Og ang kaulahian ni adtong tawhana, magadautan nga labi pa kaysa una. Mauusab ang mahatabo ni ining dautan nga kaliwatan. Ug samtang nagasulti pa siya sa katawhan, ania karon, ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon didto sa gawas nagapaninguha sa pagpakigsulti kaniya. Ug may usa nga miingon kaniya, ania karon, ang imong inahan ug ang imong mga igsuon atoa sa gawas naninguha sa pagpakigsulti kanimo. Apan siya sa mitubag miingon sa nagsulti kaniya, kinsa ba ang akong inahan? Ug kinsa ba ang akong mga igsuon? Ug sa gituy-od ang iyang kamot ngadto sa iyang mga tinun-an, nag-ingon, ania karon, ang akong inahan ug ang akong mga igsuon.
Kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit, siya mao ang akong igsuon nga lalaki ug akong igsuon nga babayi ug akong inahan.